Master tayo. Ito na. Burak pira. Apple Justin. Hello! Master kinig bilyar, di kaigo sa bula. Labaw na ako sanay. Di kaigo sa bula. Titingnan natin. Ayun. Asama uno. Siya mo, di maigo. Master kayo. Oops. Uy! Di ba ma-shoot? Uy! Grabe, di ka shoot! Bisag duol na kayo! Uy, sana naman na, Oh, karo pa di kaigo. Agoy! Mustira, gini juga. Ini ke shoot, dapat bunda ya. Aktaran siya mari. Jadi kaigo. Master kayo. Oh, basig doon na kayo sa bangat ha. Yan po kaigo ha. Go! Padoon man doon. May pagkalayat sa bulan. Layat kayo ba? Layat. Asa ka pa ingon? Sila shoot sa ulo ha. Nilayat pa sila bulan. Asa ko anak? Asa ko napag-iko na ko? Di na ang pali. Wala may utso. Dutira mo to. Ang ikaw dahil tira ba? Tira-tira. Shoot! Na-shoot. Ay, grabe naman. Ay, go. Dali. Grabe naman, anak eh. Hindi ma-shoot ang uno. Ganihara ka na sa tanan. Yan nakauras. Siyamo, imaluulan na ha? Tira eh. Asam siya pa yun. Ay. Yan. Pag yun na-shoot ang uno.
Abtan siyang siya mo. Muna yung mga master kay billiard, di jud kaigo. Saka mo na siya. Oh, tayo. Kamang? Oo. Asan ba siya kamang? Kamang eh. Yung pagkakamang eh. Kamang-kamang good. Di jud makashoot. Ano na eh? Na-shoot na. Na-shoot na. Yehe, shoot na usaha. Wala wa man unsa din na-shoot nimo dinhi uno. Bulamano ay, size. Ay, di mao. Bulamano to. Scotch ba ito? Oh, da. Shoot na, shoot na. Ay, dili wala uno. Tara uno ay. Regalo to, regalo. Asa regalo? Tara, na-shoot ang regalo na. Oh. Grabe naman na, oy. Lain na sa dang na-shoot? 14? Duha na siya, pero di mao. Na, wajud palibutan na, unsay nga na. Sige. Di ba to'y labot? Wato'y labot, wato'y pinta. Pinta to na ko eh. Kung sagot si Mitchit, oh. Oh, mutira na ang pinakamain laki. Oh! Ha? Oh, dahil, so. Dara. Wajud na shoot, eh. Grabe. Suot na yung uno. So, Jud. Arabot na siya. O, dara, asa na to? Dara, ono. Iyay. Ayay ka. Dos. Asang dos, kalayo sa dos, eh. Ay, ko baka na ako sa. Pero may laki oh. Naya sa na kong mutira, oy. Grabe. Wajud. Wajud na igo, eh. Tara, ang may laki. Mutira na. Oh! Giyod, sabi. Dali, shoot. Lagi, hay. Di ma-shoot, eh. Bulati kayo. Oh, yawa. Tira naman sad. Karon. Karon, siya ro di ma-shoot, ha? Doon lang yung kinastanan. Oh. Dara ang wayan, ha? Dara ang wayan, oh. Tara ang kuanay, ang igon. Tara ang inog shoot nga kana wayan. Wayan. Grabe ba dyan na siya? Grabe! Kagrabe na siya!
Hinay lang? Oh, shot na! Shot na! Shot na! Shot ako ha. Asa yung sunod? Asang tres na? Tuloy. Ikalayo pwede ibalhin? Ha? Di man pwede balhin. Hindi pwede ibalhin? Durang tris. Ano banda ba? Ay, banda na ko diha. Oh. Banda dito. Ah, di lang ko banda, di ko kaigo. Yay! So that's a Yes, so sad. Shoot na, shoot. Shoot, advice. Sila. Ayun, asa pa Sila. dito? Hindi na pa. Kay kataas oy. Di pa ka iguan eh. Awa, kaigo. Nakashoot na noon ko da. Usara. Darang wayan oh. Wayan ay. Uyan. Dili tawagan na wayan da. Napanoy. Abo na mano. Uy naman. Aun sa ba? Bula. Bula. Bula mano. Oh, na-shoot na gyud. Oh. Kasan alihan magkamot. Alihan kamot ba? Tara 4 to. Tara 4 ay. Oh, wala agdoy gipaduol og karon gipaduol. Sige. Ako sa una, akila sa dakong naoy. Yehey! Ang mutira, artistahin. Wa kaigo. Wa kaigo. Muni mga master sa billiard. Di ka tumong. Nga. Tumas. Muna ginaingon Tumas. Agoy, gipaduol. Gipaduol, gipaduol. Di syaro. Paduol ginoon. Dili. Turay, master kayo ay. Di mubuki kamot na eh. Di kaabot sa lamisa. Atay na, wadyo masod. Usap, trial ka to. Kasi trial. O may kinikasay. Ang angkay, mubo man kay kong kamot nga. Taos kay kuon. Wa na igo. Nang sinawa. Karon. Hala, ipaduol na. Karon mong magkaghapon. Wa ka shoot. Tira ng sang master. Sa takyan. Kaigo sa bula. Igo na yun. Budget. Agoy, gipaduol na dyan si 4. Pak. Na, giubo pa, che! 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 Sa irua, oy! Sa, sige pa tani, ubid na na. Pag napasiaw ang buhok. Sus, na shoot, yuda. Kulanta. Napagi. Oy, duha gid na shoot. O na, pildi ng master ane. Pildi na. Tubo, tagsaw kadang. Maiyak iyawa man.
Oops. Adlaw, adlaw. Asa ko ay! Asa ko igo na na. Nang 5 gud. Oh, 5. Asa ko daw yung ani ay? Mubuki kamot, di kabot. Dito sa may Mubuki kamot ay. Go. Patay. Hindi mo ko nga sumsuman. Kung aturag soy sa sabaw naglangoy-langoy simpak gid. Sang nakatilaw. Yaw, wag ito tira naman sad. Asa siya na igoy? Wala, shoot na ni Ron. Ron. Dito sa may talamnanan ang kuratsoy ang nakakuha gihimong sumsuman. Wa jud ka shoot. Gaya mo human ni silidaha eh. Nasusuman himo Natakyan ay tira na. sumsuman. Karon, Nayasan na ko mo. Tira oy. karon. Ang siling sang nakatilaw sampak gid ang timplada mo pinamalhan nga turag suy kanamit gid pro turag suy ko nga turag suy ko nga turag suy wa ka shot agay na shot gid siya da shot gid pildi na master. Isunod. Okay, sunod. Next. 8 dara, 8. Asa akong iguan na na, kare? Kani siya akong iguan? 8? Okay. Usa man yung gibutang? Taririt. Kakabot. Naasam ko manok ka? Ari ko manok ka dire? Oo. Di ko kaabot, oy. Naon? Gawat. Kuana. Thank you sa abot. Isa ka guys, tiririt. Banga kayong bayana. Mo ni master na banga oh. Labaw pa ka. Ka-shoot. Tiluya. Labaw pa ka. Be, tanawa na to ka-shoot ba? Laro na. Be. Ikaw no, be? Sas, pagka-shoot yun ay. Ito ra. Banda mo yun. Oh, karon ay, wag gihapon. Ay, pagkabanga tadyaw. Ako banga ikaw tadyaw. Sige, go. Dre. Sarang banga kaya turot tadyaw. Master kayong banga ay. Kaya sarang banga. Taririt pa. Murag kumao. Oh. Eh. Ikaw ba yung master Nay. ba? Oh, nigigo akong bula. Oh. Oh, karon na shoot. Low, kuwangan man. Kuwangan ito sa kusog. Dapat pusdon dahil siya. Bas, kusog, lisod kayo. Isura nito katutangan. Ikaw kuno'y master B. Ikaw kuno'y master B. Oh, labaw pa. Tukol.
Sos, magkalabaw pa. Tadyaw. Syaro naman sad. O, gipaduol lagi ng utso. Paduol lang sa bangag. Unsay, padulas lungag eh. Shoot na mas kanan. Nagyapon ni kasod ron mastira ron. Tuwa. Grabe, di ba? Bangag gusto ron. Nalabaw. Tadyaw yun. Gaya masud utso ay. Takal tiray. Bangaan akong buntray sila kapildi. Che! Sana naman na, oy. Utoy, oy. Sabi nung ko ganang sinangag mo kuan man. Ato amo gilok ko man. Daray. Gilok pa mo. Kanang itom, kanang itom. Igo ng itom. Utso na siya. Goy, na shoot na yun. Pildi na, master. Pildi na, master. Jis na sa jis. Wala, hapit na hurot. Wala. Daog na, master. Oh. Wa mo yung hurot. Pajud na hurot. Siyam, abtan siyam, oy. Kausara ka shoot, master. Yo wagid. Asa man to naigo? Hmm. Naigo to, wa. Libo ko ya, dili ko bagwa. Taw galo oy. Oy, kahapit na jud, oy. Tara, iunay. Tara, iunay. Oy, wala ka naka-shoot. Agoy, wala na shoot. Agoy, wagid na shoot. Asa kung iguna na? Jeez. Oh. Takalagtira eh. Oh, usa man dai nakakaan na nagtira. Oh, master takalagtira. Ah, so ko pa 15. Yaway. Budget kayo. Bangga ngayon mastira. Takyan kibuk. Kaya wa na jud. Ana, so dili. Yay. Blow. Dapat ma-shoot. Uy, Na, labaw pa. Pagkabulati. Goy. Asa na napaingon? bulati ba eh? Dere, laba pa bulati eh. Dere. Naong ay. Bulati kayo. Laba pang bulati. Sus. Asa na ba dong? Takalag tira. Wala na eh, tumungin mo guys lungag. Napatay. Shoot na gitiron. Shoot na ni sa kuanon. Bulati. Di, tingnan natin. Makashoot ba ni? Diba? Shoot ko na. Pildi na, master. Wala. Hindi lang bulati. Uy! Uy! Lisod ba ginoo? Blaster. Wala. Uy, wag yun. Sud na yun. Pildi ng master. Bulate. Master sa bulate. Dere, master sa bulate. Oh, takalang tira. Di ba kayo susud na yun? Susud na lumano. Taon. Lumano. Na-shoot yun ang awayan. Awayan. Saya gignaong wayan. Na-shoot ang awayan, oy. Ang wayan, na-shoot. Pagkatoy-toy. Kamang. Okay, go. Kamang. Ay, na-shoot yun. Na-shoot na.
Ay. Taririk, taririk. Daog na, daog na, daog na. Daog na takyan. Daog na takyan.